atong tanan. So karong adlaw day guys. Adto miss among kadutaan. Magsurbi miss among kalubihan. Og dagko na ba tong among kalubihan dato kay murag pila na ka buwan wa ma-survey. Di man ko na manghilabot ng baka. Da uban-ubanon. Vlog ko do. First time pang liksi mo kauban. Bantay ka jig magreklamo. Na may baka na hadlok si ja. Nagkuan ang takabi. Nagmidyas. Ma jono na kay bugnay ha simba ko. Mo na mo takob. Ma, ikaw una ma? Ikaw na. Guys, kita ang puson. Mga vloggeres naman taron. Hala, basa ra ba? Hala, basa man day dani? Panda. Panda. Arita agis ila kamaring pidila? Agus. Kapit na po. Saglit lang daw na to. Basa man. Basa man. Ta. Okay. Way reklamo hay kuan ha? Salami. Hala. Promise bitaw. Kaingin siguro kag deura. Ma. Ma. Lumagban-uban. Singgit ganit ta. Tabi. Itok dito. Basig ning liwat pagkas imong papa nga allergy og kuan, mga sagbot. Pura pagdato. Katuman. Si Mariano sa unag mga hoy may allergic sagbot. Ha? Abi ko kinsay na bayulit si kibuloy man di ay gipilit sa bintana nila sa maring edad. Wa na magudnit. Wa na manggutas agianan gajama-jama ra kog agi. Kas abagani, kapoy nako. Mauna, wa pa katenga liksian. Ha? Wa patay katenga. Layo pa de ay. Ako nag-jacket ko kay kuan, katul. Oh, hinisig mo. Teng! Ito na feeling. Nay ka ba? May kapayas na mubura. Mato ta Bubuo ka. Bunji. Ala, may patula siguro dani ba? Dihara ka jo kasunod na. Dihara ka kanay ko tan-awong patula. Di alagi. Ma. Dihara ka ning sunod po ka na. Betapit sa iyo. Lisod po gulay man eh. Lagi kang nasa isip. Mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko. Ah, sawa beng. Aho ning tuwad. Asa man ibilin? Isa. Jaw, dadun. Pagdilig dako to ah. Asa ka hotos ay. Maman. Naman na kay dako og ano ganay. Asa na ko nang patila. Na siguro ni daghan dani ba kay. Di alagi dako nagleko. Ya, rang dako nagleko. Para sa'yo. Ah, nagsugod ang kalbaryo. Patay. Patay lagi. Kaya uban-uban ka. Patay lagi. Ano uban-uban? Tay ka mong kayo? Lami ka, Jo? Pila ka katuig wa na kaanhit eh. 1,000 million. Jesus ko Ginoo. Dahil namin sa una na, tuya-tuya, wa naman, labong naman. Ugay, magbitay ka na ikaw, mura to, muan kotis, patay sa. Ha? Ugay, lubo nga, lubi, ba? An Cortez bitaw kag malambujog ka. Kaya hindi kag naibay dani. Tay ka hoy tagi bugkos sa daan. Sapoy nako. Nangamatay kala munggos man dai ning dani. Langgam ah. Ha Ginoo ko rang ngata. Mao na aja ko.
Kau, ito ko reklamuhi kay wa ka na gisugog pa uban. Randaghan agkuan guys ah. Hindi ba? Halibon. Tambal ko nun eh. Daghan nagmunggos ah. Nara ba di manis ilaom? Nay manis ilaom na pa di kamuti. Ha. Munggos. Aba munggos. Laman ni. Sige sala. Dabong. Ilan ni Ronnie? Kuya, tanub ko bulang huiga. Hangat. Isa rabe. Ay, turay, nabong-nabi, lambudjag ko. Pagbatay sa agyanan naman, lambudjag mo. Alam mo, adto, ma? Isid po, dato mong tagi. Patay. First time bitaw. Natal. Liwata di Mariano, pikhan. Lakaw, ito sunod ito, Bingbing. Munggos. Lakaw, singgit-singgit nga atas bukid. Laka na. Lumakag uban. Lakaw na, wa ni agis at Bingbing diha. Mag-ankortes ko no siya dya. Wag-wag, bitol mong mahagjeng mo ubos. Hawa na Alex, yan ka malambadjugan ka be. Ready? 1, 2, 3, go. Panapanahon! Wa manilibot ka ri. Gani ka na, be. Gani. Okay, kana. Panapanahon at pagkakataon, maibabalik pang kahapon. Hala, dako ka insip. Letak dyan punuan. Nang karon. Lumilipas ang panahon. May babalik ba ang kahapon? Hala ka na nga balik. Si Insi. Maman yung buhat sa una. Natatandaan mo pa ba? Sa puno ng lubi at gumamila. Naghanag lang kayo? Asan ka? Hindi ba tayo umakat din ang ano? Nabing-bing pasak ah. Karabit ako. Jama kang lambujug. Jama ka. Sinisira kayo mak. Naihak-hak na. Sauon bitaw ka ni Jati. Lambujug ko tila. Huy, kinuo ko. Ito yung laro namin dati. Laro lagi malambujug mo. Awa. Hindi mo wagmahay. Lalala. Ibalik ang nakaraan. Ibalik ko nung nakaraan. Asa ba itong lawa? Ge, pas-pas bukaan kay mag-abot as kapitan. Lajura. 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 Kan aha dia, kan apa? Itu kan. Buwang lagi. Ala lami ra ba? Abi kog tao ray buang pati mo day pag butong. Og sa dihang nasamad ang aking kamot. Natigbasan daning lagarawa. Ginoo ko hapdos. Diyan na. Another kalbaryo. Mantan ako mas agyanan na. Di talaga ko kita kaya wala ko ay glass. Biksian. Bantes agyanan. Dah, ni uban patus dodo kay day daghang bagaunan. Awan pas lang lang. Kani. Wala mo guwam na kana. Ha? Yan, guwam ka to. Guwam mense? Ito din. Lumak-tugmatan ka. Nanay ka sabihin sa abos kang. Kuya Rinis kita na.
Tabaw na ba yung kuwang? Mapatan dari uli ala. Bira bro ay. Kaya asa makong biro. Lupan ko. May tingnan ba sa agong na. Tiang mulipad. Lain siya. Lala! Sorry guys. Yan lagi pang kuwai ko. Wala rang buwa mo. At tulis ko nun. Garay. Wow, ay bugtok. Very good. Tatay ba din? Tatay na. Tatay ni. Oy bugtok kay. Wow. Ala tatay hala. Hala. Wala nga sa may gibugtok ron. Ang buwa nga na na. Kumapit naman yung Riri na hinog. Ibutang sa sako. Di bibito na nanza. Katuusa. One down. Here we go again. Malapit na tayo sa ating kalubihan. Tabi. A day in my life. Oh, yay. Tarag sagingan ko yari at ubos to ah. Pay panda. Pagkuan na liksian, pagbantay. Kaya kaaban-uban nun. Huy, di na! Di na, jutang tatay dari babaw. Gay, kita uy. Kang Roy. At yung bag. At yung bag. Tan atas sagingan ko yari anjag na bay guwang. Ito ah, sagingan ko yari is ubos. Kato guys. Nalabang naman pagdari. Oh, pangat. Aliyan ka na. Bibiyabas uy, bunga. Pajabas. Ayaw lagi. Ning daka baka to ang gipang nanam nga kahoy. Au, uy. Tung nara. Liksi tanak ra ba ni liksi ha? Ba? Kani. Paghinay namang tiil. Gay. Natunog ka ma? Aga. Wa nang daka kay wang ano, wa man kuan eh. Wa man sa gibui. Ay! Tawa, dali. Pak. Ah. Wa na nag pangbitek. Aglubi. Loh. Layo man di ay. Oh. Oh na diha. Hala na. Nawa magang gitanam dari. Dali ba panda? Wa puning daka. Kuya ba? Cha, dagke. Hagad! Dake ko lubiyabas. Ato sa ko abing. Kuya ba? Tsaka! Beng, ato sa ko abing. Ayo sa ba? Ay, ayo sa lagi beng. Ayaw sa nakuhaan! Kami tiri! Ayo sa ko abing. Ato gilabot ha. Ato sa ilati. Ato sa ilati ha. Dere beng deke guys. Ato sa beng, ato sa beng. Ato sa. Ay, ang laki. Di arag ang kalubihan guys. Wa mo man nagko. Agbiyabas rin ning dako. Magbiyo na to ah. Dugay di man nagko ning lubi. Ning dagan ko, tarag biyabas kita ang bingbing kita pa ko dari sa ibabaw ng dagko ah. Nanunod po sila dagan. Hula. Sige, pagbantay ganan ha. Bili nog lagaraw dari. Oh, pangwaan na rin ninyo. Kare, may hinog dari, oh. Nawag, dara. Bagus sama tadi nih. Ay! Patay naman din ang baga nga. Oh. Agay, ginukos dito sa ko. Uy!
ma. Dah duha. Kay duha to ang dagko. To. Terus unahan. Dako nontong duha. Tara to, istri tagang kamot. Ah, kana imong gitudlo. Wajila ing masanginlan, mapasanginlan inig di mo plus ag CR. Kana may duha dako. Dapat hinduan ni kaya may mga lubi di ay na. Mana may hinlo. Mapay duha teo dati og giaguting. Kasi mong dapit. Nay mo dapit. Udah nakahurot. Boga. Dan salat ko no. Pauli na mi guys, namida ah. Saging. Langkay. Tiripod, beteng, kainsi, kahoy, wid. Puso og biyabas, agkabing-bing. Saging na may puso. Lagi itong puso na. Pew, pew. Patay na na? Patay na na, dreng. Di ba kan dito atong gibalagan kita mo drink. Kagkuhan man siguro ni. Drink. Wan kaprido. Prido. Kaprido na ba ning juta do? Kaprido pa ning juta. Ani ba kaprido ni? Ito gipayat mo na iyay. Patay na na, do. Nganong naka diha? Dari. Nangansa naman yung mga lubi nga grabe tag-asoy bunga. Tegas ba din ni? Mga lubi kanawa ay bunga rin kanom. Ilaga lagi. Ha? Ilaga. Unsa ba para di wag ilaga butang agsin. Ako patula ma. Napamday patula. Buhi pa man na do. Uy, batasan. Bawa laging tai. Ini ba karon? Giripir enta ning adoy ning ijang kamalig. Hi guys, guys, daw lang gikan sa Kalasangan so nakadakog saging. Ma. Ida agyang puso nagbilay bigman mo sa imo. Ay, batasan sining bata. Timuro to bay. Guys, nakagubot man tong tulo pamili. Des anaros na rin ng abot. Nasudi ah. Nga naman ka anaros. Away ko jejin. At tumago ko sensor. Kawaw, mas imong bahay anaros, oy. Nagdama lagi kagbara anaros. Na may budlong. Arang daghan na nagsaging, kitagaan na rin yung tibidila. Ah? Tulog kabulig na. Kapilya. Unsa man, saging? Tapos isa dyan gikuha to ah. Nahinog. Nah, look na ni mong panghatag. Muna injo. Tabangan. Cute, raba. Diyan na nahinog na. Hey guys, abot na gazid me. Dito ko. Duyan kay grabe kadong singap ko. Harang hangata. Upat kabuli gud saging amang da.
luto pag ang singot na. Pat kabulig saging, ja puso daw kabuok kay kinuhang dudo ja. Dihay mga bayabas. Dapay kahoy gamay tong ate mita gida. Kagang gida sa kabulig og saging og gutong langkay. Lang iga nga. Katel. Mama! Ades nanay be. Tunit-tunit. Atay sa tubig be palihog. Kanang di bugnaw. Ikapoy ko mo barag be. Ikaw ba? Pag-ilis inja ha. Diyan na sila. Nawahi sila abot. Kabageod. Salamat be. Uy, ginpasan ako. Kapag ilis sa sanina kay basag likod. Mado tagang minton.